Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo sa kalagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gyapon hatagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karong nga buntaga mga higala ang transition team sa incoming Mandawi City Mayor Jonky Uwano nakadiskubre o gihulagway niini nga excessive o nang hinubra nga pag-hire o mga trabahante diha sa City Hall. Straight to the point. Nagatanig pagtagad buntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ambot lang ka mahigala ining transition team ani unya unsa kay madiskubrehan mahigala sa transition team ni Pamela Baricuatro, sa transition team mahigala ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Labi na mahigala unya ang mga kontrata. Ayay. Nagatanig pagtagad mahigala ang mga kontrata, mga transaksyones sa Kapitolyo nga maukay na ginaunya Ini ang unsa ning gipangsudlan mahigala nga mga transaksyones sa Kapitolyo o ga mga negosyo mga higala nga gisudlan sa Kapitolyo. Nagaantanig pagtagad karong nga buntaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Karong adlaw ang Lunes, maoron ang regular session sa mga sakop sa provincial board sa atong hunta provincial sa Sugbo. Straight to the point. Ato mga higalang sundan, no? Ang ilang sesyon karong hapon, tan-aw na to mga higala kung unsa ning ilang mga unsa ni agenda sa ilang sesyon o kumusta man ka apil ba sa agenda or wa maapil sa agenda or bantayanan ba sa iapil mga higala unya sa kinini ang other matters sa indayken bantayanan kini mga sukid tigpaminaw. Ang 1.2 billion pesos nga supplemental budget nga ipalusot unta niadtong adlaw Miyerkules. Straight to the point. At nagpagtagad buntaga mga higala atong reporter diri sa provincial capital ato lang iandam-daan kay ato ning i-live mga higala para maklaro tani. May bawaan na to ang mga board members, mga sukid tigpaminaw kung asa sila ni dapig. Dapig ba sila sa mga tao sa Sugbo o mudapig sila ni Gwen Garcia sa Cebu? Straight to the point. Unay dakong pangutana di aron. Kay niya naman, karong hapon regular session. Niadtong Miyerkules nagpatawag si Gobernador Gwen Garcia og special session. Gicertify as urgent ang pagpalabang sa 1.2 billion pesos. Straight to the point. Unsa may implication kung urgent? Ilaktod ni Migala. Dunay shortcut nga himuon aron nga mapasar. So karong hapon tan-aw na to mahigala og kumusta man. Onya kinini ang mga board members, og mohangyo sila ngadtong Gobernador Gwendolyn Garcia day nga ay na lang mig apilaan na gob oy kay padung na magkamubabay gob maapiktaran sa mi aning kalakihan. Ay nagtan-aw ang mga Subuano ninyo. Nagtan-aw ang katawhan ninyo. Unsay inyong baruganan ini, kay magsisyo naman karong hapon. Mahibaw-an na din hiron, no? Og kinini ang unsay baruganan sa matag board member. Kung ugaling idayon gyud
pagpalusot ang 1.2 billion pesos mga higala nga gusto gyud mga higala paaprobahan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Bisan pa man og Tom Jones na si Gwen, taman sa John na lamang. Mahumana niyang termino karong nga June 30. Apan grabe gihapon mahigala nga nagkisi-kisi gihapon nga ipalabang ang 1.2 billion kadakuan ang kwartaha oy. Straight to the point. I hope mahigala ato mga board members ha, ayuhan ninyo ato ni i-discuss karong nga buntaga. Ayuhan ninyo na dinha kay kini kwarta ni. Dili ni mga higala ginagmay nga kantidad. Dili ni milyon lang. Saba magani kayo mga higala mga tao sa 125 million nga confidential fund ni Sara Duterte. Saba gani kayo kanina bilyon 1.2 billion. Straight to the point. Unya pagkahuman shortcut lang. Karuhon tan kay kini kwarta ni, kwartas katawhan 1.2 billion. Unya kung i-certify nga urgent ato pa shortcut lang ang pagpalabang. Straight to the point. Kay bawal ba may unsay but pasabot ug nga certified as urgent, Muna magklaruhay ta karong butaga mga higala tagaan tanig pagtagad. Matistingan karon ang mga board members, kung ugaling i-appeal nila palusot ni karong hapon. Matistingan mahigala asa ba sa dapig. Dapig ba sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia o dapig sila sa mga Subuanon? Straight to the point. Tagaan tanig pagtagad butaga sa batuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya mahibaw-an na sad mga kaigalaan kadto to ang anindot man tong gisulti mahigala ni Tata Corominas sa iyang post in fairness niya nindot tong imong gisulti Tata Corominas labot sa pag-attend og session no okay to imong gisulti ang mga proseso inana no pero karong hapon mahibaw-an na mo og panalitan ipalabang gyud ning 1.2 billion mahinaot ta nga kining imong gipanulti sa imong gisaysay sa imong post nindot nga tan-aon nindot nga paminaon hinaot nga in line po na napita ang imong desisyon. Kay lisod man kay nga nindot kang pagka saysay ang procedure unya paghiman-himan pa tuara dito mahigala sa unahan ang pinakalintungan na igyod. Ang ultimate gyud mga higala nga gusto mahibaw-an sa katawhan ang imong desisyon kung ugaling ipalabang gyud dayon kining 1.2 billion pesos. Bisag hapit na nahuman ang termino ng Gobernador Gwendolyn Garcia. Sige lang gyapon mga higala. Straight to the point. Pagtagad rubutaga sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga sukit ti Binaw dito sa kauluhan, Presidente Ferdinand Marcos Jr. tuwa karon sa Malaysia aron pagtambong sa ika-46 nga ASEAN Summit and related summits. Straight to the point. Og si Vice Presidente Sara Duterte mularga sab karong adlaw hangtod sa Hunyo 4 ngadto sa Qatar ug sa Netherlands. Straight to the point. Executive Secretary Lucas Bersamin nibutyag nga aduna pay dugang mga opisyal nga maapektuhan sa nagpadayon nga reorganisasyon sa kabinete ni Marcos. Straight to the point. Arohon taning ilang reorganization tinuod ba gini nga tinuod ba ni mahigala gyud nga iyang bag-uhon ang dagway sa iyang kabinete or mura lang ni mahigala iya lang reshuffle or unsa ba ni drama lang ning tanan. Ang pait kung kadtong mga kinini ang tarong gyud sama mga higala sa bag-o paunta nakalingkod sa Anggara day na-appeal lang submit og dili mabalik og kwan nya katong uban gipabilin man nya aton tan-aw ni mga higala og unya kumusta man ka as Cristina Garcia Frasco doon na naitulo nga natangtang gyud doon na po uban kapituko pa ang uban ato ning hatagag pagtagad rubuntaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kaigalaan si Presidente Bongbong Marcos ron tua mga higala sa Malaysia. Kay ni attend mga higala sa ika-46 nga ASEAN Summit and related summits. Ang gibinlan ron mahigala kanang mga ani automatic mo ta ang Vice President pero ang gibinlan niya day si Lucas Bersamin. Og ingon sab mahigala si Crispin Romulia, mo gibinlan. Unya ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan kay kini niya mga cabinet secretaries. Iya man ni mga higalang gi pa-resign, courtesy resignation, so nang submit na ni mga kaigalaan pero iyang gipabilin tong iyang mga economic managers di ay.
Si VP Sara mularga man sad noon ato sa Qatar o sa Netherlands. Sig mo bisita to balik ito sa iyang amahan mga higala og mo report human namang eleksyon. No? O gunya kini ni ang mga cabinet secretaries gibili niya ang mga economic managers. Apan dunay tulo nga wa na gyud ibilin. Unya kini ni ang sa pagkakaron nagpaabot pa ta mahigala unsay sunod nga mga lakang ani. Og iya ba ni mga higalang itudlo og laing bangko, itudlo og laing lingkuranan or dili na gyud. Kay kung maohon ni mahigala nga i-recycle ra niya ni. Ato langan lang nag-recycle ha. Kay pananglitan kung ang usa ka cabinet secretary ni resign kay iyang gipangayuan og courtesy resignation nya ibalhin ra sa pikas, iya rang gi-recycle ning iyang mga cabinet secretaries na atong tan-awon mga higala. Unya tulo ka mga officials ang gitangtang na gyud. Si DFA Secretary Enrique Manalo, si DENR Secretary Tony Yulo Loizaga, og ingon man mga higala ang Secretary sa Human Settlements. Apil mga kagalaan sa wa na mga higala kuan gyud no. Secretary Jerry Acusar, tulo ni sila kabuok nga giingnan nga kuan na gyud kini ni ang wa na gyud no kay ni submit naman sa courtesy resignation. So mapili siya og kisa iyang ipamutang ana diha. Si Cristina Garcia Frasco kay submit man tong tanan mga higala o niya ang man og di sa mo submit. So ni submit pod siya pero nagpaabot pa siya didto og basin itudlo og balik or basin makakuha baka sa laing lingkuranan dito. Atong tan-awon sa BBM unsay iyang kalaki ani. Og kinis Cristina iya ba mahigalang ipabilin or dili na ba? Malagmit iya ba kaning ipabilin ang tourism industry mga higala sa iyang pagdumala? Makagarbo ba nas Pilipinas or dili ba? Ang mga Sugboanon, mga kagalaan, nagpa-issue naman tong statements to mga tourism stakeholders di Sugbo. Bisagwa to ma-appeal to in taong Sugbo mahigala sa campaign material sa DOT. Wala i-appeal. May palagi yung tatog. Kuhaan pa tong video tong Butanding. Kuhaan pag video tong sa mga sardines dito sa Mualbual. O katong sea turtles Mualbual. Maayo po unta. Pero dito man hinoon mahigala nangupya man sa gawa sa nasod hinoon o mga scenes dito og mo gibutang sa atong materials, campaign materials bida uwawa oy. Straight to the point. Pakauwaw ka to oy. Mao kana nga si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco tinuuray lang medyo dili mapasigarbuhon ang mga Subuanon ani niya. Tungod adto day, lain man to day. Nga inay magarbo ka ba nga taga-amo na, taga-Sugbo na si Cristina, Secretary of Tourism. Lisod man og muingon ka muangkon ka taga Sugbo sudlan magapangutana unsa man inyong Secretary of Tourism nangupya man. Nangudigo man o gani sa klase pa ni nangudigo kay ang gikopya mga higala kadto mga video gipanguha og kadto to ang mga picture sa laing nasod. Usaw man nadako kanang pag mislead nimo sa mga turista sa gawas nasod with that kind of campaign materials nga imo silang inon arimos Pilipinas kay mao ni inyo makita sa Pilipinas. Pag himan-himan pa di man mao. Mo na love the Philippines. Dunay picture sa Bali, Indonesia, dunay picture sa Vietnam, dunay picture sa UAE, dunay picture mahigala sa Switzerland. Nagtuo gani ko bisag ang ako ba untay ka-suggest ba nga makaingon ta ba da kana sa taga Sugbo gyud no? Kadto ta ba nga bias man sa mga picture Sugbo? Of course. Moingon kita of course taga Sugbo na. Pero may na lang og taga Sugbo gibayas mga higala mga picture sa Sugbo, biased siya ni ining mga pictures video nga kuhaon sa Sugbo kunta sa manguha sa gawa sa nasod. Straight to the point. Ka makauuwaw baya na oy. Unya ganahan ka magpabilin pa diya sa imong pagka Secretary of Tourism Day Cristina. Kay nangayo man og bot baka og kanang volunteer baka tong voluntary baka tong pagka statement mahigala. Ibutan talag statement.
voluntary ba kato nga ni-issue ko na statement tong badyan, ni-issue ko na statement tong mga stakeholders kunuhay nga support silang Christina ina na. Ha? Ngano man ganahan pa mo Christina nga kunuhay inyong gisuportahan ana oron sa bagyod. O gipangtawgan mo din ha kay maumao man pattern ni Gwen. Amantay mo mahigala maumaog pattern sa diha mga higala nga gisuspenso na sa ombudsman si Gwen Garcia iyang inahan. Bida, ha? Ni-support ko na itong mga mayor nga, stand by ni Gwen, ana. Issue mga statements, ana. Mao nga pattern. So nga kung ba, nga nung biased man sa mga pictures unta sa Sugbo o mga video Sugbo, kaya taga Sugbo ka. Magkadipinsa mataday, mingo mata nga, simple. Kana na ang picture gyud sa Butanik, ang ngayon masad nindakin. Bisa pag may biased man mga pictures, daghan man mga pictures Sugbo, daghan man ang mga video sa Sugbo. Of course, ug ako mahigala ana, ibutangan tong rice terraces, katog yung sa Ifugao, o ibutang ang Boracay, kana gyud. Ibutang ang Butanding sa Sugbo, ma-attract ang mga turista, ibutang ang sardin sa Moalboal, ibutang ang siturtol sa Moalboal, ang mga kural sa Moalboal, mo ibutang. Naunsa, ang atong airport sa Sugbo, mo ibutang kay nindot kay tag-airport di sa Cebu. Isus didto man sa gawa sa nasod. Unyawa ka mauwaw anak day Christina day. Straight to the point. Unya karon na nag-submit na kasi mong courtesy resignation karon nag-issue pa kuno hig statement ning mga stakeholders imo ning ipangtawagan day. Sila gyud voluntary nga nag-issue ani. Kana klaro ba lang? Kay kini ni ang bida tinuray lang Inday Christina Garcia Plasco. Pagsugod o katudlo nimo nga sekretary nindo to, murag mapasigarbuhon ba ta ba? Sus kanindo to taga-Sugbo gyud sekretary. Sus kadtong video ha Christina na wow kaayo mi adto oy, makaulaw kayo to Christina. Limang kanang mga imong mura maguna sa bag unsa may tawag nimo ana? Dili ba na pag-misled sa mga foreigners nga mo anhis Pilipinas atong giagda ari mo kay makita ninyo ni dinhi kini nga mga scenes makita. Unya di man day tinuod. Dili ba na matang kana sa pagpangilad Christina? Straight to the point. Kay misleading man na, hindi kin. O sa may bidisaya sa mislead. Di ba, lances or ilad, mao na. Ang ako mangutana lang ko ba, dili ba na pangilad ka ng klasiha, Christina? Straight to the point. O, mangutana lang ko. Ya karon gipasubmit naman ka og resignation, submit naman ka diha. Kung mahimo ikaw na lang moingon nga, muuli na lang ko Sugbo, di na lang gyud ka magkuan. Nangita pa kag lang lingkuranan din ha or ni kapi tuko pa ka diha. Dili maayo ka to nawa ang garbo sa mga Subuanon adto nawa ang garbo sa Subo adto wa mga higala makapalag tong taga Manila kay isog kas Gwenday sa tingon don't miss us up ha matong pangwin isog kayo kay nganong isog si Gwen kay mingon gud siya mahigala nga ang Sugbo amo hadlok po mga politiko sa Manila kay limang kag mo sukol kag imong banggaon ng mga Garcia mahigala si Gwen Garcia with due respect sa mga Garcia kay mga maayo mang tao. Pero kinis Gwen mahigala o kinis Christina bida. Ako layo lagi kay mo noy pabling. Katos noy pabling buutan kadto nga tao. Nya grabe po to nga legislator day, constitutionalist katos noy pabling. Appeal gud to sa kwan. Kana paghimo ng konstitusyon ba? Ngilngiga tos noy pabling. Pero amot kinis Gwen asa may liwat ni? Amot asa ni liwat ni batasan wa magyug magkadimao. Si Christina ba moro ni takdan? Nawa ang garbo in taon sa mga Subuanon nimo Inday Christina oy. Pangutana sa imong palibot day. Kay ngilad man paminawon. Ug para nako unta na-attract mang mga tao ana moy arion ka ng Butanding no. Giapil gyud ta nimo na. O nimo iapil. Kay nagsayon gusto kag sayon nga mangupiyara ha? Ay noon, masayon mahinoon mangupya, pwede rin mamahimo sa maskom to yung taon, oy. Ikaw Rem, be, sa inyo man ka Rem, ikaw Marisa, sweet to nisla. Og inana naman lang manguha ra kag pictures, manguha ra ka dito og mga video sa YouTube, manguha kag video sa Google, ay mahimo kay sa mga mascom students na mo diri nga mga interns. Kayang-kaya. Unya, pila ka milyon mang gasto adto. Ha? Nya karon og mo na nakasubmit na magka-resignation, voluntary na lang ka nga mauli na lang ko Sugbo,
Mr. President, ayaw na lang ko itulo-tulo paglain. Ana na lang. Ha? Total, pare ka Sugbo, ang mayo ni Sugbo ni Cristina, no, tanaw ko, nga medyo makapa-asinsog yung mayo niya kining ilang negosyo ni Frasco nga, kanang titay sa mga Frasco pa na, no? Daan naman ang negosyo. Sa iya mga ginikanan pa na, o mga lula. Sa apuhan pa, o. Kining bagong negosyo ni Frasco ron nga, kuan, munin mo na iyang buhaton, asinsog yung mayo, kasama tong iyang negosyo, nindot ni mga pis at tas kabuntagon. Diala, no, kining, unsa tinuod ning imong kape, ngan sa kape, paglaom sa kinto. 3-in-1, Congressman Doc Frasco. Tinuod na imong kape, Doc, Congressman Doc Frasco, na ada ning kape ha, Doc? 3-in-1? Karon pa ko aning kapiha na ada kompetensya ni Nescafe, kompetensya ni sa EXL Coffee Mix da. Panyawan Coffee, kompetensya ning kuana kapiha. Unsa ning kapiha? Paglaom sa kinto. 3-in-1, Congressman Doc Frasco. Unsa man ning kuana? Naanis grocery Doc Frasco? Ha? Anindot ba kanang kagnaan sa grocery magpapalit ko ini kay makatilaw ba tayo ning kapiha ba? Anindot ba kay kapi-kapi tas kabuntagon, no? Naa day ning 3-in-1. 3-in-1. Angan sa kape Congressman Doc Frasco. Tinuod din imong kape Congressman Doc Frasco? Gipasahan mo ko aning kuan agad. Nya dunay napakita na ko ani. Unsa man ni kanang imong ging kape ni? Unsa man ni? Ganahan ko mo tilaw ani og naa manggaling sa butika or asa man ni mapalit sa grocery o sa butika o unsa man ni available ni sa ubang lugar o sa Quinto Distrito na ni available. Ang ako ba gusto ko ning masayod bitaw kining negosyo sa kape, induta ni kang kapihan tamis baka ni or di baka kanang nasaktor baka screamer ko 3-in-1 man. Pila man kay puhunan aning kapiha maghimo tayo nani, no? May na manguntahan natong Congressman Doc Frasco nga tingali unsa man ni ngiga no nga kape unsa man ni kanana ang imo ning personal nga puhunan nya imong gi kwan. So unsa man ni mabawi ni nani sa mga grocery stores or nani sa butika or unsa man ning kapiha kanana ang og kwartas gobyerno ni medyo lain paminawon pod, no? Og kwarta mga gobyerno ni. Kana mangutana lang ko, unsa man ni kwartas gobyerno ni or imong personal ni? Unya kung personal nimo ni, unsa man ning klasehas negosyo makabawi ka ta ning kalakiha or unsa man? Asa man ni available ni sa mga butika, available ni sa mga grocery stores? Or og sa gobyerno ni medyo lain paminawon kay medyo dili ba ni maigo sa pagkatong ipal bitaw nga kuan ni Pinoy kini adto yang campaign? Kung panalitan sa gobyerno ng kwartaha, no? Pero mo nang mangutana ko asa man ni dapit nga kuan naay permit ni sa BIFAD. Nindot ni karon pa ko kasugat pag katawa lagi ko ni Congressman Doc Frasco kay karon pa ko kasugat naa man ning kapiha. Ako hingapi kayo ko kanang buntag bitaw. Mo nang gusto ka kaning tanan kape akong gitilawan gusto karon pa ko kabantay ning kapiha mo nang ako lang ning gikuan dinhi kay gusto ko makatilaw sa ning kapiha ba magpapalit ko sa butika ani o sa grocery ba kani. Kini upanalitay dili na ma Secretary of Tourism Cristina kani mo yang tutukan nga negosyo. Okay, dako man kuan manindot man ba sa business gyud kay kung noon abogada man si Cristina pero kana man laban ko ka medyo tinghago agi noon makakwarta man din abogado pero tinutuntinon anay gyud, no? Pero inani mga higalag negosyo ning kape medyo okay ni. Karon pa ko kakuan ning naama din ning kape mo paniwa na ko matilawi nga kape kay kanay mga Nescafe, XL Coffee Mix, Panyawan Coffee, kana mga unsa Kopiko, katilawan naman tanan. Pero kining kapiha medyo unsa man ni siya? Unsa man ning variant sa kuan? Kini ni ang nindot magtay kuan god ngan god kay baguhan lang ko bas ngan angan paglaom sa kinto Frasco 3-in-1 o tayo paglaom sa kinto na ba din kapiha ni
So unsa man ni available ni sa ubang lugar o sa Quinto ra ni available, sa Quinto distrito. Angan 3 in 1. Congressman Doc Frasco 3 in 1 coffee. Hala, unya atong tiwason nato mga higala, kapi-kapi lang sa atas kabuntagon ha. Straight to the point. Oga, karon to taod mahigala to mahinabi si board member John Ismael Borgonya, mao ni mahigala ang board member nga wa motunga ni adtong gipatawag nga special session ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Og ni issue sa statement sad mga higala nga wala siya motunga kay di siya gusto nga mahimo nga instrumento, no? Niining klaro mga higala nga in bad faith nga pagpalabang ining mao nga supplemental budget. Di man ka nag 1.2 billion gud kada kuha oy. Straight to the point. Now aton pagtagad mga kaigsunan kay si board member Ismael John Borgonya. Jimbo Borgonya, usa ni siya sa mga board members nga wa motunga. Ni adto mga higala ang gipatawag nga special session ni Gobernador Gwendolyn Garcia mga kaigalaan kay aprobahan ang 1.2 billion pesos. Unya, wa man to makakurom. Kay daghan man sad ang wa manunga mga higala. Straight to the point. Og unya, mi issue sa statement nga dili sa gusto nga mahimong kabahin ni ining evident bad faith sa pag-aprobar mahigala sa supplemental budget nga 1.2 billion pesos kada kuha anak mga higalang kwartaha. Nga padung naman unta mga higala nga mo retiro na si Gobernador Gwendolyn Garcia, mo desisyon man gihapon siya mahigala para sa mga Subuanon nining dako nga kantidad sa kwarta. Ha? Mo kini nga ato ni tagad pagtagad karon, no? Kini mao nga hisgutanan mahigala mo na ingon si Borgonya, I refuse to be part of a clear, evident bad faith for the approval of this supplemental budget. Pwede ba ni mabutang sa atong screen dong? Naba na dong, dong. Samtang atong mahinabi ron tong taod mahigala kay gitawag pa. Pwede ba na mabutang sa screen tabangi ko no rim. Kining iyang statement nga ato ning na-post sa atong Facebook sa DYHP. Ganahan na akong ipa-flash og balik diri kay akong gibasa mga higala unya. Mas mayo pod sa mga radio nato nga mga listeners makabati sila unya sa ato pod mga higalang mga listeners pod o sa ato mga nagsunod sa social media mao ni ang statement. I refuse to be part of a clear, evident bad faith for the approval of this supplemental budget amounting to 1.2 billion in total as requested by outgoing Governor Gwen Garcia that shall proceedong, tiwasadong, that shall clearly hamper. Sige, move ko no, Rald. Sige ko no, Rald. I-move ko no, Rald. Kana mabasa, kana. Sige. Okay? Sige, move pa, move pa. O, kana, pataas pa, pataas. Okay? O. That shall clearly hamper the administration of Governor Pam Baricuatro. Move dong, move dong. Kana dong, kana. Okay, kana. Nabang mura ta nagbasa ba o kuan ba? Mura bitog na sa simbahan dong, operator ka sa kuan ba? Kinini ang proyekto. Kana okay na dong, no? Kay ana sa pagkakuan na dong para nga kinini ang mura ni kanta ba nato ba? Labi pang uban wa makay-memorize sa kanta. Okay ra kayo kay naaman, no? May projector mga kahigalaan. Kay kining uban manimba mahigala kana na ang nasuitos kanta ang uban pod dili ka maos kanta pero kung doon na kopya okay na. Kay makamaon na kastuno okay naman, no? Ang kana lang iyang lyrics wa ka memorize pero doon na mga higalay kuan. Kinini ang doon na mga higalay kinini ang matawag na to kopya din ha, okay na dayon. So mao ni ang iyang gisulti. Sabi ni saya pagud ani mahigala. Ako dili ko may refuse siya. Wala siya mahigala mo, dili siya mosugot nga mahimong kabahin ni ining klaro nga evident bad faith sa pag-aprobar ni ining supplemental budget nga mo kantidad og 1.2 bilyones ka pesos. Nga gi-request ni outgoing ni ining padung na mahigala nga mo pahawa nga Gobernador Gwen Garcia kay kini klaro nga maka-apiktar kini sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro. O kini mahigala so mo na nga kini mibarog gyud siya sa unsay angay nga barugan mga sukit tig paminaw. Lastong linya karon si Provincial Board Member
John Ismael Burgunya, Jimbo Burgunya, sa 3rd District of Cebu atong mahinabi rong buntaga mga kaigsunan. Lahat ng tanong, straight to the point. Board Member Jimbo Burgunya, maayong buntag nyo live daron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM o sa atong mga social media platforms. Good morning. Hello, Nyor. Hello? Tay pagamay lang. Okay. Sige, kana. Okay, Nyor, good morning. May buntag nyo, no? Oh, may buntag. May buntag sa tanang mga suking tigpaminaw nyo o may buntag ka na itong tanan? Okay, salamat kay nakontak ni ka na mo intawon ng buntaga. Okay. Paniro, Board Member Burgunya, kinini ang daghan ang mga tao gyud no nga nalipay sa imong pagbarog. Nga wa ka motunga kay nakahibaw ka nga kini dali maganing 1.2 billion nga pag-aprobahan unta last Wednesday. But karong adlaw regular session ron, dili na special session. Regular session. Unang pangutana mo tunga ba ka ining regular session karong hapon? Yes, ato ning tungahan nyo, no? Kay ato man ang obligasyon ron nga regular session kay daghang mga tukion po, no? Gawas pa ni aning basin posible nga ipalusot. Ngano nakaingon man kung posible ipalusot nyo? Kay wala man ron sa regular agenda. Okay. Wa man lang pada pag Bernes kay may deadline sa pagpada sa regular agenda. Naamo ko na ilusot sa rules nyo nga kung naay urgency, pwede ipasud no other matters. So pwede sa di pa magsugod ang session, duha ka oras sa di pa magsugod ang session, sama ilang gibuhat atong special session, palutsan nila dayon o kaning supplemental budget. So posible gyud nyo, no? Mo nang atong bantayan gani ron, nagpakuan ako sa opisina kung naabay kalit lang supplemental budget nga ipasulod nga naay kanang ingon ta wala gi appeal sa regular agenda. Mas para mayo. dili mabantayan nato. Posible lang na yun, ha? Posible lang. Magbantay ta karon, no? Karong buntaga. Now, but at least sa agenda niha nga nabutang wala na patik din ha. But ang ato manggong bantayan basit sa other matters ikalit og appeal. Nyo nga naaman ay kuan kun ay urgency gikan sa governor, tukion magina siya sa provincial board. Pero may tag urgency gyud nga tinud-anay, matter of life and death, matter of emergency or whatever. Lahi man ning emergency nyo murag dinilan man ni kay nag-countdown man ni sa padong sa June 30. Lahi ning emergency da. Kadudahan ning emergency. So mas mayo noon nga mo attend ka ining maong session para nga kuno galing at least diha sa regular nga mga agenda wa ibutang simba ko uroy og ilang ikalit og sod sa other matters, at least maka-object ka or ma-question nimo ni on record. Yes, no? Mo na at least ma-question ito on record and sayod ta, no, ang atong mga provincial board members, no, nagduha-duha na pod sa ni sila kay nakita naman ito nilabay nga session, special session nga limaray nito nga when in fact nagdaabtan ko to sila alas 2 sa kadlawon nyo nag-meeting, no, para pagpalabang yun sa special session alas 2 kadlawon sila na human ato. Forum na to ilang ihap ato. Pero nga wali ito nga itong mga kaubanan kay nakaamgo sad sila nga di nami magpagamit. Di na paggamit barugan na natong mga subuanon nga mo'y gapili kanato, no? Bitaw, correct. So karong hapon kami sa media sad, akong reporter dito akong paddoon kay mag-live may unya live sa atong Facebook og para mahibaw mo kung kinsay board member nga dapig sa mga subuanon o kinsay board members nga magpagamit gihapon ni outgoing Governor Gwen Garcia at sa maklaro na mo na unya. So kini kay regular session man adto gini sa session hall. The renovator ng session hall niyor, so pwede unta sa social hall, no? Kay magdako ngari but ang gibuhat gyud tong special session gituyo man nila nga ari sa gamay, no, sa conference room para kasulod ang media o malimit ra ang mga makasulod siguro, no? Gamay bitaw ang gipanglantaw nga ana man gyud sa huot o gamay nga conference room. Natingala bitaw gyud ngano nga gamay man dito man sa huot niya maglisod hinon media og sod. Mula mahinuno ganang exclusive lang sa board members ay lamog sod media kay may lugar. Sige, open ni siya pero di na magkasudlan. Open on tani, di naman masud. So diha na mo gawas kay di na masud. So unya wala pa gibutyag kung asa ang venue ini mao session. Ang venue niyo ako pang i-check og balik, no, kung sa gitoy session kaniya ako tanaon yun, ha. Pero posible
yun nga adto Japon sa ni sa social sa conference room no nga gamay nga conference room. So mo nay atong angay nga bantayan yor kay mo may adto Japon conference room Japon yor. So gamay Japon. Gamay Japon nga lugar kay conference room ang Japon. Katong di held ato sa una ngadto gihapon. Ang katong special session asa gi held ang special session adto na pod ang regular session no na conference room man siya nga gamay nyo na di ba unsa man ang dako-dako ani katong kwan si social hall untay giangay nyo no. Social hall mi atong ni kalabay nga session katong before sa special session nga ngadto man nakita man naglanog man ato ang pag-object ni atong mga ubang mga inguntang kontrata nga angay tan-awonon tama ining ka lang Mr. Lu no nga kaning mao maning private service provider sa kaning mga CR no CR gi-object po nga to unsa tong amendment sa kontrata. So karon murag nakaamgo siguro sila nga daghang makadungog daghang makakita nga to sa social hall so aring ibalhin nila nga sa conference room. Dili man ni nato pwede nga ma-request og si Davide man maoy vice governor nga kanana ang aron makasud ang media ngadto kita sa social hall nganong kami tanong tingala man mi nganong dito man sa gamay mura naghuot ba nya ingnon nga kanang naman open man unta media nya di naman makasud mo mura ba hinuonog nahimong justification ang kuan ang kagamyon sa lugar nga na may dako unta nga lugar. Maagi nun, maagi ta makapatingala lang nyo pero walay laing tubag niya na murag maagi siguro tuyo para malimitahan no ang makasulod sa session hall sa session no kay dito man sa siya. So mo nay mahitabo ron nyo no. So ang sa karon nga kuan wala gyud pero anytime between before sa session before 12 o'clock naasa siguro ipasulod no nga nga butangan lang certificate of urgency daw no nga nang wa man nila gipasulod pag sa regular agenda nga to Wednesday nga wala nakaspurong pag special session so ila taning gipasulod sa regular yun nga agenda. Mutanaw mi unya ang media, mutambong mi dito unya aron nga maklaro na mo ni. Wa ni gibutang sa regular nga agenda, kung ilan ning ibutang sa other matters, klaro na gyud nga palusot ni. Maagi nyo, no? Wala gitay laing nga kakuna no, nga nang wa man gyud iagi sa regular nga proseso, iagi shortcut no, panalitan ilang ipasulod karon no, karon sa other matters ilang butangan hapinan lang og urgency kunupay para mapugos kunog tuki ang provincial board. So ako panginaot sa akong mga kauban nga mubarog sila kung unsay sakto nga pamaagi og unsay angay no para subuanon og dili lang sa ingon taga diktar lang sa tungod sa amo no amo kita no taro man ng istorya naman ng mga Subuanon kinsay angay lang palidon sa atong probinsya so hinaot respetahan nila og mahimo silang katambayayong kaabag sa atong bag-ong gobernador og dili tigbabag sa kayuhan kana mo maayo. Now for the benefits sa atong mga igsuon nga naminaw nato karon especially kadto mga tawo nga dili kayo suhito sa kining atong mga house rules no diha sa Junta Provincial kining moingon gani taog kuan certified as urgent unsay bot pasabot ana nga maong kini ni ang ipapasar nga usa ka butang kung i-certify kana sa governor nga urgent kanang hinuon yo sa atong rules good big yun hinong kay nang kanang dako hinong kay liwi gyud no kung unsa tan-aw sa gobernador nga urgent murag inana mo ka dako nga gahom among gi surrender nga to sa atong gobernador no paglingkod niya ni atong 2019 so mo nang anything iyang ikuan nga urgent yang itan-aw nga urgent pwede gina niya mapasulod pero at least ato ba propriety na lang ato anyor ba good faith na lang kita ato nga angay bagyo kani nga urgent or lahi ang tuyo og tumong na ay motibo nganong ipadali og ipalusot ni mao mo ginay ikuan ang bad faith sa pagpalusot niya na nyor ba so mo ni atong gitan-aw nga klaro kay na hidden nga motibo nga labi na kung may kag urgent dunay pag shortcut ani nga mahitabo panyero
Yes, senyor, no. Mao ginay tinud-anay no kung urgent na gyud shortcut kay tungod tinud-anay nga dinalian para sa mga Subuanon sama sa imong gituki no may tag para sa hospital kay kinabuhi ang nakasalalay diha. Di man hinon ang para hinon sa hospital nga tambal o uban pang mga kagamitan nga kinabuhi ang nakasalalay no ang kuha na ng dapat mo na i-urgent kay daghan kay namatay sa atong hospital tungod kay way klarong tambal, way mga doktor nga espesyalista ug uban pa. So mo ni angay i-urgent unta dili ang infrastructure nga project, di ba? So kining 1.2 billion nga dali gyud ni Governor Gwen. Para asa man gid ayon ta ni? Kining board member Borgonya. Ang breakdown ni ninyo no, na ay 400,000 ani laugh nyo no. LAF, kung sa man ni LAF, Local Assistance Fund. Mo ni siyang para sa mga infrastruktura. No? So mo ni diri ang angay na tong bantayanan yon no. Okay? Infrastructure sayod na matatanan kana mga infrastructure project unsay mga mahitabo nyo. No? Naman gid mga milagro diha, infrastructure. Public knowledge man. Nganong ganahan kay infrastructure project mo na yung mga kung unsa inyong ginahuna mao po na siguro. So ang 400 million ana diha sa Local Assistance Fund. Local Assistance Fund no. Okay, infrastructure projects siya na support to LGU. So mo na siguro ni ang ato na lang ikunik-kunik nyo, di ba, ninggawas naman to sa media ang katong mga resolution gikan sa lungsod sa Tabogon, lungsod sa Dumanhog. Nalusot pa ning 400,000 mo na ni 400 million resolution atong mga nag-request og dinagko kay nga tag 300 million taga abot og 600 million no sa asa to Tabogon or asa ba to no Tabogon og Dumanhog. Oo, mo na siguro ni padulngan nyo sa kaning 400 million nga infrastructure project. Okay. So di yun mo ingon ta mo lusot kay na nagdipunduhan naman na may igong pundo para mahatag sa usa ka ma-block fund sa usa ka local government unit no. 1.2 billion man eh. So ang uban ani kina 400 nani sa Local Assistance Fund, ang uban ani nga kwarta asa man gibutang. Ang uban ani nyo gipang butang ni sa mga opisina sa board member no. Butang no consultancy. Tunga nagutas tuig nyo pero nagbutang sa 420,000 no sa consultant. Nagbutang para sa fuel 300,000. So sa matag board member kabaw man yun na mga ubang board member nasayod man gud nga sa una panahon ni Gwen no. Pilting nihita ito, mahotdan mi pang gasolina. Wa man bawo pa mig hangyo nga to, mura mig makililimo sa atong gobernador nga gob ani intaw ni gob no. Pero karon wala iya dengi buhong lagkalit ni mga board members sa ingon ta sa gasolina o uban pang consultancy nga services no nga budgetan din niya nyo ba ug kalit. Then of course lain po nyo katong ingon nimo nga daghan na kay mga personal services nga moabot og additional nga 35 million masiguro ni para sa katong murag ang tibok nga personnel sa executive nga mga co-terminus ug mga casual ibalhin nga ri sa vice governor muna ingon tag na maari na sa opisina sa legislative ang kanang mga ubang pa mga co-terminus og kuan nga empleyado no nga motapos na mopupos na ilang termino kaninyo nahitabo nag-una ang budget sa wapa ang pag-create aning mga kani mga opisina ha. Kay atay pa mag-i-create pud ngari sa opisina sa legislative kay karon napa man siya sa executive branch kay pang executive man gyud ni ang kani mga ingontag mga laborer, kani recreation and welfare services no mga admin aid ug uban pa angay man ngadto gyud sa executive pero karon ari na siya ibalhin sa legislative. Mga receptionist so diha ang mo na makaingon ko nga ang motibo ani nyo ba sa pagbuhat ani nining kuan dili man gud putli ang tinguha no. So klaro gyud kay og tataw kayo. So kining kwarta nga giingon nga dakong kantidad sa kwarta nga ngadto ibutang sa opisina ni Glenn Soko tinuod ninyo? Kato siguro ang kanyon 400 million nga infrastructure projects no kato pero mo siguro tumotoy kato mga adto ibutang sa legislative no nga kuan kay dili ba mahimong questionable ni nga ang legislative department sila man maoy ang ilang main nga trabaho man ang pagpalabang og mga balaod dili man sila mo execute unta na mga projects nganong adto man itagak ang kwarta
mo gyud nyo no nga adto man ikuantanan ibutang no. Morning breakdown yun ha. Local Assistance Fund 400 million. Okay. No, Socio Economic Development Fund 260 million. Ay sabi ato sa tagsaon ha. 400 million ang sa Local Assistance Fund. Okay. Nadiha ang infra, no? Okay. Yes, sir. 400 million. Yes, 400 sunod, million. So 300 million na? Socio Economic Development Fund 260 million yun. Tayo pa ha, 260 million ang Socio Economic Development Fund. Economic Development Fund. Okay. Para asa man ni siya kunuhay? Mo sa siguro ning gamit-gamit sa assistance sa siguro ninyo, no? Okay. Socio Economic Development Fund, no? Sige, sunod. 400 million, 260 million ang uban. Micro and Small Enterprise Development Fund. Naasan is 100 million yun. 100 million. Sunod. Human Resource Development Fund 200 million. Human Resource Development Fund. Mo na siguro sa mga personnel niyo, kato mga tao nga gikan sa executive nga ibalin sa legislative. So daghan kay taos ginsuko anay kumaohon. Mas maghuot pa siguro sa legislative niyo, no? So mga tao ni sa executive ipamalhin sa legislative. Mo ni mahitabo ani. Lain pa sa niyo food security. Food security. 140 million yun. 140 million. Utang, no? 100 million. Then, legislative services nyo, 17 million. Legislative services, 17 million. O laing PS, no? Personal services, 35.7 million. 35 million. So, mga na mga kanjud sa under sa office Vice Governor. Yeah. So dakong kwarta mabuhong kayo ang Vice Governor's office ani di ay kumaohon. Yes, yun, no? Napay MOOE nyo, additional 35 million. Unsa man ang MOO? MOOE, Maintenance and Operating Expenditures. Nanamata ni pagsugod yun, no? Pero additional pag yun siya. Kinanaman niya pagsugod yun sa syempre sa annual budget, naka-appeal naman yun na ang Maintenance Operating Expenditures para sa tibok tuig sa 2025. So, karon dibutang ni nga to tanan yon. Morning na nikabat ni 1.2 billion kung totalon to tanan yon. No? Kini bang sa balik ko na to no, ngano man kadagko man kayo og mga bayranan sa consultancy ang ato mga board members tag 400,000 man kada usa unya ang sa Vice Governor 800,000 hapit man 1 million. Kadagko ba? Pag additional siguro ninyo no kay actually naman mi usa ka consultant. Then naka-budget, naka-allocate naman ni para sa intirong tuig, no? Na naman yun, no? Nga karon para siguro makakuha po niglain, no? Pwede mo siguro regalo para sa mga board members, no? Pwede maka-hire sila glain na po nga consultant, meaning nga amount, wala konsuelo sa siguro. Nga tige nay 300,000 nga additional nga gasolina, nay 400,000 nga additional nga consultant para sa makapuno mo og consultant para sa from July lingkod ninyo until December. Karong tiga na wala naka-budget naman unta ni daan yo, no? Sa ilabay pa nga tuig og mo naman ta na nan-igo naman ta to, no? Among consultant mo naman toy nasabutan or mo naman toy pagpuga sa una ni sa kanhi sa outgoing governor nga mao ra nay inyohang kuan budget mo na. So katong nilabay wa mi nabuhat no tando-tando na gyud mi kay pag mo na inyong budget sa gasolina, mo na inyong budget sa kanang consultant hasta tissue paper, wala na gimi tissue paper sa opisina. Uguban pa. So inana na ka lisod ang among kanyo no na makakuot na mi kagalingong bulsa sa hasta sa among mga gamitonon sa opisina. Kay ipit man kayo. Gani ang aircon na magitoy sa una nga tunga lang sa adlaw ang aircon. No? Mo na ingon na dato kay Riches Province pero as aircon nga ingon ta gami ka tunga lang sa adlaw half day lang mo half day para makasi kurinti. So, mo na nga ko no so syempre mga board members wa nalimot niya na. Wa nalimot niya na mga board members nga ingon ta muna sila grabe ka luoy kayo nga maghangyo nga to sa gobernadora kay hasta mga budget para sa tong sakyanan, mga battery, ligid ug uban pa no maglisod pa mi kami pa makakuot nya karon kalit lang kabuhong di ba mura klaro na kanyor klaro pa mura ba og kanang
matang ni pagwalda sa kwarta aron ang kwarta download na daan gatos mga board members or wa na pag lingkod ni Pamila way iya. To naman. Ana lagi na to nakita nga rason yun no. Wala mo kita nakita kining, nga atong balikan na intriga man ko ining kalakiha kay ang usa ka board member is entitled mo usa ka consultant. Yes, yun, no? Okay. So, natingala ko, pagtanaw na ko sa items, kay doon na nagpasa na ko og items sad, pero wala na ko ito igong pagtagad lang sa. Ba't karon na-mention man ko din mo, ang usa ka board member aning bagong supplemental budget, na 480 million, 480 420,000. Oh, nga, kada usa gyud ka board member. Yes, kung ano kada ko, banay sa to pa, additional ni, pwede mo hire og additional pa din nga, konsultant. Pwede kung ma-approve ning budget, pwede pun ana pug laing konsultant. Okay na may 480,000 nga budget kada usa. So nakalit og kabuhong. Kunuhay ang mga board members so nakalit og kabuhong. Oo, mao ya nakalit og kabuhong. Hasta ang gasolina no, 300,000. So mao naman tani para sa usa ka tuig. So mahog og 600,000 sa tibok tuig na ni ron. No, pwede magtuyok sa tibok Cebu ang mga board members nani. Additional nga gasolina. Sumura og so katingalahan ni at least ang mga board members nga naminaw na to karon o kini mga board members nga mga kauban kay bawo sila ani dili ni sila blind ani nganong kalit man lang ni karon sa una hinuon nga naa pa si Gwen magpakiluoy ta hapit para sa gasolina para makasuroy ta sa mga constituents karon nga na siya mo gi-download ang gusto niya i-download ang kwarta diri nato. Mura ba kanang hot doon ang parang iniglingko ni Pamila wa na iya to na nakakuha na dayon. Ay nana, you know, nakabantay ang mga board members, karon na lang hinoon. Sa una nga maglisod ta, mo lagi to. Tinod na ginanyo, no? Hasta tissue paper o guban pa, bond paper, pwede pa ta mahotdan og mga office supplies, no? Kay way mo abot kay mo na. Grabe ang pag-ipit sa mga board members. Karon ni noon, kalit na, di ba? So, kapag sila na ugwa sila malimot. Wa malimot ang mga board members ani ay kumaohon unsa may mong reaksyon nga mura man og si Tata Corominas imong kauban di sa 3rd district nagpa-explain man siya nindot ra pong pagka-explain pero karong hapon akong tan-awon unsa gi iyang stand og panalitan ipalusot ning 1.2 billion yang explain dito nga mao na ang procedure na okay man pero ang akong gusto mahibaw ng ultimate gyud nga baruganan. Maya kung gusto may bawaan. O kung sa iyang baruganan, ipalusot ka nung hapon ang 1.2 billion, mananaw na bagin me, kamis media, may bawaan na mo kada usa ka board member kung kinsay unsa ilang baruganan. Sa may reaksyon nimo atong iyang statement ni Corominas? Well, usa na mo sila sa gasabot. Ano yun? After ko sila alas 2 kadlawon. Apil na sa ihap nga, mo approve o mo approve ni aning supplemental budget. No, sa ilahang pag-meeting dito sa kasamtangang gobernador. No, so ang pagtungag yun nila wala ilaing tuyo og tumong no. Di na lang George ug magpaguryo pa, di ba? Wa man ganiya to baga nga mo uyon ba siya or mo disapprove no sa supplemental budget na I think na kuha naman sad siya nganong I think akong tan-aw nga wala gusto lang siya nga good shot Japon siya sa atong gobernador sa outgoing gobernador Gwen Garcia. Mo siguro nitungag yun siya. Pero nangingon naman siya tumakauban nga. Okay ra mo di mo mutunga ha. Ay lang mo tunga ako ra itunga nga to. Importante nga dili ka makakurom. So yan na ang duwa nila nyor. No? Mismo sa mga board members nga ningon na gyud sila nga gusto gyud sila nga di mutunga pero ang sama ni Tata ni pakita kita nga to para di siya makasab-an o good shot Japon siya sa ni Gwen Garcia. Pero at least kini man good ka special session di ta matao kagahapon no? Yeah. So klaro na to daan nagtinuganan nito daan nga makurom gyud unta mo toy prosabot na gyud kung manunga mga board members. Kalit lang awa mo tunga. Mao gito. Klaro ta. Siyempre dili maabtag alas 2 kadlawon kung dili mo gisabutan nga para i-approve no. So mao na gito ang game plan daan. So di na lang magpakarong ingnon pa o magduha-duhag naong ba. Bitaw. Klaro lang gyud. Kubarog lang kitag tinuod unsay para sa mga Subuanon nganong ato pa limong-limong atong baruganan gud ba? Mo. So mo ginay angay gyud unta nyo no. O yun ba siya or di? Wa man niya gito ba? Simple naman na.
Now, kining si Glenn Soco sa dihang na interview sa mga sakop sa Tigbalita, in fact, na-printa gina sa pamantalang the Freeman nga ang katuyuan po kuno usa sa mga katuyuan ng 1.2 billion pesos nga ipalabang kay aron kuno ipa-renovate na sa opisina sa bag-ong mga board members si Olinsino og si board member Sanchez nga maoy bag-ong mga incoming nga mga board members. But pasabot ba niyo mao na tingala bitaw ko kay kumupuli man gud ni kini duha ka mga board members coming from Mandawi. Ang ilang pulihan ang opisina ni Glenn Soco ug ang opisina ni Junkie Uwano. Mga maayo pa man ilang opisina, pwede pa magani nga dili ni pa-renovate. Pero kabahin kuno ining 1.2 billion ang pagpa-renovate. Unsa imong reaction ana? Yes, na additional manggod nga duha ka board members nyor sa para sa syudad na gyud Mandawi. Kato sila Sanchez o si Sino. Kay ang pilin sa 6th district nyor mo naman lang tong Lasyon o ganang Cordova. So si Lagun o si kanang Alfie Uwano. So nagi additional duha ka book nga board members. Pero mo na nyo di man sa kinatibuk nga 1.2 mo gamiton sa pagpa-renovate no pero ngadto kuno haon mo na kunong urgent kay dinalian kay aron nga para magamit sa pag-renovate sila mga opisina. Dili ba lain paminaon board member Borgonya nga anong unahon man nato ni mga opisina ini mga board members nga unahon nato atong mga constituents. Total nindot pa man ang opisina ni Glenn Soco, nindot pa man ang opisina ni Junkie Uwano. Yes no, pwede ra gyud sila makabanos niya na kung mao ilang masabutan na mo'y makabanos sa ilang mga tagsa-tagsa ka opisina. And at the same time, kung ingon taga ng gamit lang sa house, maopisinahan naman lang na ditso, no? Hindi na ka urgent yun nga pwede naman makabanos basta na earphone, na computer, na mga table o likuranan, wala makapunction naman ang usa ka board member, no? Hindi naman kihalan na gwapo o nindot yun. Pero di gyud na mo total og 1.2 billion yun. Usa lang Usala na sa iyang gamitan. So dili urgent kay kung mao na pag renovate man ka sa opisina dili urgent. Dili na ka urgent nyor nya dili po na total nga 1.2 billion. Actually nyor si Olinsino baya basig mahinabi po nako ron telling tawgan po nako ron taon. Kay ni chat nako ingon si Olinsino kay sipa bay sa Mandawi ang DOHP o FM. So inyo no sa tibo ka probinsya sa Sugbo maayo gyud kay na imuhang programa kay na edukar gyud ang atong mga katawhan no pinagi sa imuhang programa niyo. Salamat kanyo. Chat nako si Ulin ingon si Ulin ay ako ni tawgon non ingon sa nako nga wala wala gyud ko kalabutan nga gihimo kung rason sa ilang urgent 1.2 billion nga supplemental budget kay kung wala ko'y opisina diha sa legislative building pwede ra usa ko sa akong law office. Ingon ang taon si Ulin. So wala kibaw sa ulin taon aning kuan gihimo sa katarungan way kalibutan yun no gihimo pero kung naa magay pag-ausbon no di ginakabot 1.2 billion at the same time kung ingon talag functional nga office na aircon na computer na internet na table na lingkuranan wala makapunction na gyud ang usa ka board member no bisag di pa inana ka nindot kayo ang iyang opisina. Pero kanang opisina kita-aw na opisina ng Glenn Soco kay mo adto naman sa mga Pulin Davide so kanang opisina mabakante. Kung mopuli si Ulin ana or mopuli si Sanchez ana kanang mga opisina pwede na gyud nagdili gyud ayuhon yor. Para nga makasave tag kwarta ba para sa mga subuanon unta. Nindot yes, mga opisina oy. Mga functional na gyud kanyo no pwede na gyud malahos og kanang gamit siya. So mo na ko anyo. So maayo noon yon nga maka-attend ka unya kay kato special session man tong papatawag but unya regular session man aron nga naay makabantay panalitan kung unsay mahitabo unya ba tingali og ang regular nga ang inyong agenda wa man i-appeal ning 1.2 billion basig ikalit lang ni dito insert at least mabantayan nimo dito og maka-question din ka ni. Yes no akong kakuyonan ni basin di morning gi chop na ni no wala na ni whole lump sum 1.2 billion hinahinay lang ni basin lahi pa ipasodon nga amount karon tawa sunod session na pod lahi na pod nga amount posible gyud na moy ilahang buhaton yun mo manggali na nga para kunuhay dili kayo kita sa katawhan ang gidakon sa balor no anam-anamon ni ron mao siguro ilahang game plan karon na pagpalusot nga butangan lag urgency hinalian kuno kan sa gobernador mo nang wala gi-appeal sa regular agenda og submit sa inyong house rules kung urgency na gani di na mo agi og pila ka reading shortcut na dayon ang pag-approve no
Yes, yun. Maagi tulo lang ka-readings pero mahuman siya kung sa kasesyon. Yeah, okay. Mao na say kalainan kay kung panalitan gud og dili siya certified as urgent, first reading, second reading, ang regular nga pagpasal og balaod nun, first reading, second reading, third reading. But og Yes, certified as urgent, anang adlaw approve dayon. Pwede ra kanang Yes. the same day human. Atong Wednesday kung nakurom pa, wa na. Approve without thinking na tanyo. Goodbye ng 1.2 billion sa mga Subuanon unta. Stilan. Approve na to without pas kilat, no? So, ako pa na to. Yun, no? Wanay pagtuki o pagtuon. Oh. Kung maumita, no? Wanay discussion. Ditso na dayon. Mo na ang... Nyor, ang mga tao ba, gisayangan nimo nga ikaw dunay prinsipyo, dunay baruganan, angayan ka nga naa din ha. Ug ngani, natong milabay nga eleksyon ni daog ka. Bisan pa man og ni-withdraw ka ba? Limang ka na, dako na kayo nga kuno, nga ni-withdraw ka, pero daog gyapon ka, unsa may imong reaksyon nga ang mga tao di sa 3rd district, despite the fact nga ni himo kag formal withdrawal, pero daog kag gihapon sa 3rd district, unsa imong reaksyon og tingali imong pasalamatan ang imong mga constituents diha nga nabati kini na ba tong programa nyo si para ba ni 3rd district? Kusog ganyan, no? Daghang kay mga katawhan diri musulti na to nga nahisgutan ko nako nimo atong nilabay na mga programa og nakitan pud nako. Bitaw na pa dako ginako kayong pasalamat, no? Di ko makatuog yun nga makadaog pa ta kay wa tay tarpaulin, wa na ta nagsuroy, wa gitay gigasto maski piso na, no? So makaingon ta nga tungod na sa atong mga maayong buhat sa nikalabay nga unom ka tuig nyor. Ang ato magong nakita nga pagtuon na to nga gitagak nako sa One Cebu Party, no? Ditagak na ko nilang Gwen, mo na nga maglisod na tagdaog kay ang traditional nga pamulitika mo na naay kapitan nga magdani mo, naay mayor na magdani mo, naay ingon na network niyo ba? So mo na mga naanda na to nga pamulitika or formula unsaon pagdaog. Pero karon nausab na maday ang mga butante, no? Kay sama ni Pambari 4, no, nga walay ang katawhan gyoy ni Tuboy, why maski maka-claim nga politiko nga sila'y nakapadaog og nakatabang kay direct gyud to ang katawhan gyoy nakapadaog. So makaingon ta nga na edukar na sa gyud ang atong katawhan og mas mature na, no? Usa kas nakatabang ni ana nyo, no? Na at least na mature na ang atong katawhan. Orya buyag, no? At least atong gi-educate ang mga tao nga dili lang tayo kuan, no? Na kini wa ka magmahay nga bita may paywa ko mo-withdraw kay daog manggihapon gani, oh. Bisag ang pagmahay nyo, pero may pagmahay na maguna, no? Yatong panahon na gud giipit man gud ang programa, no, nato nga let's say kanang kahanas, no, di nato ipa-release sa ni outgoing Governor Gwen, no? Di nato ipa-release kay tungod para dili ta maka-gain og mga butante. Iya naman ingon ta murag mahug og giipit man gud tanyor. So hadlok pud ta mapaakan tanyor, no? Hadlok pa kan or sa diha, di ba? Makahadlok pa yun na, no? So mo na nga atong panahon na ning choose ko og peace of mind, no? Until namatay gyud akong igagaw dito sa provincial hospital nato nyo, no? Diya sa natong Semana Santa namatay akong igagaw. Diingnan ko sa nurse nyo na sa una panahon ni Davide kaning mo igagaw board maoperahan unta ni ngari. Pero sukat paglingkod ninyo ni Gwen, wala di na taka-opera ngari. So mo dito pag ko na konsensyasyon nyo ba? Bitaw no ako namang na pasagdan, no, makaingon ta nga I feel guilty po dana nyo ba? No nga usay nitabo sa tuang provincial hospital nga namatyan gyud ko igagaw diya sa Balamban, no, sa diri sa Balamban sa provincial hospital sa Balamban nya. Mao gyud giingon sa nurse nako nga panahon ni Davide board operahan unta ni pero sukad paglingkod ninyo ni Gwen dili na nawa na mato giputol na to, wala nang mga espesyalista na to. Hindi nakapaagat ako nyon nga ni tabang ko ni Pambari 4 pasugod pag human sa Semana Santa. Oo. Kining board member Ismael, unsa man tong hitabo ang atong pag-withdraw niwa? Gi-istorya ka nga withdraw na lang din ha, gi-pressure ka, gihulga ka, or unsa man hitabo ang ngano man gisayangan ang mga tanawa gud karon, no, daog ka gud. Di man ka, bisag withdraw ka. Wala kita gihulga o gi-pressure nyo, diingnan lang gyud ta sa atong gobernador nga out nako. Out nako sa One Cebu. Out nako sa partido. Mo na gisulti sa ato ang gobernador. O mo to nga imong mga programa wa na release og mga budget ng imong programs. The hold unta nyo, the hold. Pero sukad pag ingon ko nga di na ko mo dagan mo to napadayon. Napadayon kay ingon nga wa nako mo dagan. Murag nahog og na regalo gyud nyo, no? Kay mo masatoy hanggi pang sulti diri sa kuan na
mura manggog basta giregalo kita nyo na sa mga politiko diri no sa lungsod sa Balamban no o sa at least ilamang tan-aw gyud na diputlan ako dagpako kay nagtuo maguni sila nga mudagan jud ko 2028 pagka Mayo, so apil sad siguro no sa sulsol sa ngadto sa ni gobernadora no sa outdoor. So mo na tungod sa sulsol mo na nga para dili ta ingon na masibilyan ta karong 2025 gusto gyud nila nga mapili ta nga dili ta ma board member. Sila hinoy napildi diri sa lungsod sa Balamban no. Apicing sa kini diri sa lungsod sa Balamban yor kay ang nidaog pod si Mayor Amos Cabahog wa pod maski piso gasto wa gyud mula sa nigpambari 4 wa kapitan wa kwalta wa boat buying gikaon tinuod yun ang giingon no nga gikaon ang paon giluwa ang taga mao gyud sa lungsod sa Balamban nga dynastiya pud garig 30 city katuig gipildi lag tangkal-tangkal nga mayor kay tangkal-tangkal man nga tricycle iyang kuanyo iyang sakyan mo po na nahitabo nga milagro diri sa lungsod sa Balamban no. Karong eleksyon na nyor no, ikaw nga dugay-dugay na diha nga naa sa politika nakapaniid ka karong eleksyon na is very unique election. Yes nyo, no? Unique yung kayo. Mga way kwalta, way machinery, mo'y nangadaog niyo. Governor Pam sa probinsya sa Sugbo, nga rin Samoa sa lungsod sa Balamban, nga panghatag maski piso, way makinarya, pero nidaog pod, no? Nidaog pod. Way kapitan, so lahi na gyud ang ato ang kuanyo no, believe ko sa ato mga butante karon no. Kamuo na gyud mo pili. Dili na magpadaras kwalta. Mo gina importante. So karong hapon at least among bantayan ang sesyon ninyo sa provincial board o hinaot nga naa ka makatunga ka o makabantay ka alang sa katawhang Subuanon, board member Borgonya. Yes, gikan gani lalgad ako padong kapitol nyo gikan sa ato ang lungsod sa Balamban, lalgad ako ngadto para ato ning paminawon ngadto unsay ang wabay kalit nga ipalusot nga gi-chop-chop na ni ang 1.2 billion dili na di gikuan kasi pag-una ni 400 or sa kaha. Mauna. Unsay panawagan nimo? Unsay panawagan nimo sa mga kauban nga mga board members karon? Akong panawagan nyo no nga inaot nga idunggon nila ang tingog sa mga Subuanon nga ning sulti naman ang mga Subuanon nga ang sunod nga dilirato ari na ni Pambari 4 og dili sila mobuhat og mga lakang nga maka-jeopardize no maka-ingon ta palaw no sa mga programa sa atong gobernador kay ang pundo ari naman no di kuan man siya pundo. So atong panginaot nga sundo nila ilang konsensya og dili sila magpagamit kay man naman tagpagamit no nahuman naman. So dili na ta magpalabi pa no angay na i-redeem na nato atong kaugalingon. Ako pod usapog ko anas guilty nyo unang karon i-redeem na pod nako akong kaugalingon karon na ang kuan gyud ang para gyud sa mga Subuano no ang atong mga para gyud ayo sa probinsya sa Sugbo. Ako lang nitiwason gamay nyo ha. Kini ba atong mga hospitals panahon ni Davide mas maayo man doon na may mga doctors o doon na may mga tambal. Pag abot ni Gwen ngano man nga wa man matagaig prioridad, mas gitagaag prioridad ang Suroy-Suroy Sugbo, Pasigarbo Sugbo, pila ka millions ang iyang gibubo para sa Pasigarbo Sugbo, sayaw-sayaw, Suroy-Suroy Sugbo, pero ang mga hospital sa biyaan. Tinood yun na nyo, kaya mo nagtanaw siya nga gimahalan na siya sa espesyalista. Mahal mag doktor espesyalista, pero at least maayo na lang tato nga ang probinsya mo ning gasto para sa itong mga doktor kay kinabuhi maguna nyo. Sa tao daghan king nawagtangan nga mga amahan, nawagtangag bana, nawagtangan og anak no kay tungod kay dili sila ka-afford no magpa-opera no tungod sa kakuwang sa atong provincial hospitals no. So gani kato mga namatyan sa mga hospitals uban sa ilang mga kalag no. Mo gitoy mo gitoy ning kampanya gyud para ni Pambari 4 kato mga namatyan gyud sa ato mga provincial hospitals kay nakita nila maski gapas maski gloves no wa nay ang kuan mas alcohol betadine mo nay mo palit ang tagtungod sus ginoo ko tinuod gyud nyo no dili na pang kuan mo bitang wa ko ning tingog nilabay atong kampanya pa nyo kay magamit niya pagtuon niya pangdaot lang tungod sa kampanya pero tinuod magyud nak-experience mi na atong mga Subuanon mao gyud. Yes, kanang 215 million nga gastos Pasigarbo sa probinsya na nanyor. Ang mga lungsod
mugasto pag 3 to 5 million na ilungsod mugasto 10 million. Kada ko ni ana nga kolta pa 5 million gamay nga lungsod mugasto ni ana para sa Pasigalbo, di ba? Sa nakagabi, no? So gibutang pa sa mga hospitals sa probinsya. Dako na tagkabang ni. Oh, pilay nagastos mga lungsod nyo, no? Walay labot na nagastos probinsya. Di ba? So, angay yun nga nakaamgo o nakamata yun ang atong sugbuanon yun. Mo na yung kuan yun. Kini mga doktor sa probinsya, sa mga tinuod na nga gi-outsource ni mga doctors? Dili nyo, contract of service, no? Outsource o tato'y kuan, primero, but wa man yung doktor nga musugot, so mo lagi contract of service na lang sila, kontrata. So mga contractual worker na hinuon ni mga doctors. Mura ginana nyo ang doktor. Although unsa man ni renewable ang ilang kontrata every pila ka months? Every 6 months nyo, na 1 year, na depende na sa doktor o sa patong PHO nyo. Murag na kuha ng mga doktor sinuon, no? Murag na barato ining kalakihay noon. Tinood dyan na yun, no? Ubos ilahang rate, ning ubos impre, taas yun na rate kay doktor, mga professional. So, angay yun sa nga, mo na angay gastuhan yun. Okay. Service man, basic services man nga itong ihatag sa mga magbubuhis. Mo na unahon. Yes nyo. Yan kalagong masakit ang tawa. Maguna sa ilahang inadlaw nga budget. Correct. Inadlaw nila emergency, kalit man na, may damhan ng pagkasakit. So, piang yun ang pamilya na naay masakit, no? Kaya wak man na ingo na pagkaon nga dapat gastuhan taga-adlaw. No? So, o ginay angay gyud kuanon. Ang profession ba sa doktor ba nga ato man ang gitahod ang mga doctors, ang ilang profession na mura sa gihimo bitaw mag-renew-renews kontrata mura bitaw nahimong job order ang ato mga doctor sa probinsya. wala ginana yun no, wala gibalat sila no, nabalat sila. Yan no, wa kay natagaan og kuan sila dako nga pagtagad no. So mo na nga angay gyud nga kuan yun no. Ako guilty ko na no, lang nagpagamit ko kaniadto. At least i-redeem ni mo yung kagulingon. Oo. Wa kay first stop no. Napay chance nga ma-redeem. Kinis no, is kabuan no. Kinis Davide ba unang higayon mangud sa tanang vice gobernador. Unang higayon nga si Davide mo unang higayon unang gobernador nga dili pwede makadebate, dili pwede maka-appeals deliberation, igor us pagpakang sa gavel. Unsa maning kana giputlan sa pako. Gitoyo na. Gitoyo para malimitahan no labi katong pag 2019 pag lingkod gud na namo sa mga kapatido mo may giipat kay si Davide man sa usas mga lingkod gud nga maka-atbang gud sa mga gasiya no. So mo na limitahan gud siya o kanang gilimitahan gud siya sa iyang mabuhat para di kay siya kadto. So ang utok ato si Gwen gihapon nga ato ning kuanos Davide nga tantangan tani sa iyang kuan igo ra siya makadukdok sa gawil mao ra iyang gahom di na sa pwede appeals deliberation dili wa tanan first time mo lagi na so kini ni ang mo ni nahitabo nga Davide ba murag makaluluoy sa tanang gobernador sa Sugbo unang gobernador sa Davide nga makaluluoy kay kahimtang siguro ganahan siya biya yun no mag-congressman na tato no. Pero yung rason nga, di na siya ganahan mahimong vice governor. Wa man kay siya mahimo. Wa kay siya ingon ta, di kay siya kalihok, no? Isip po sa vice governor. No? Mas ganang... Okay, sige nyo. Kinini ang unsay imong mensahe alang sa mga board members nga, mga incoming board members, labi na nga ikaw ra ba outgoing ra ba ka o nya ang incoming board members unsay imong mensahe para nila nga aron nga ang Sugbo in town move ta forward nga kada ba nga tunahon ba ang serbisyo para sa mga Subuanon dili ang pamulitika kay basi magod ang kuyaw ani magod kung magsigig babag sa mga plano ni Pamila Barikwato dili maka-move forward dili maayo ang atong pagserbisyo kung ang himuon sa mga board members nga incoming ug unya magsigig babag ngadto sa gobernador unya. Yes, no? Atong ipanghinaot sa atong mga kawanan, labi na sa mga incoming umaabot na mga mulingkod sa Hunta Provincial nga in town nga tabangin ninyo ang atong gobernador no. Himo mong kaabag o dili tigbabag sa mga programa o sa atong gobernador nga wanay lain ang tuyo og tumong kundi makahatag lang gyud sa basic services sa atong mga Sugbuanon no. Dili naman ni para kaniya kundi para pod ni sa kaninyo sa inyong mga constituents no para ni sa katawhan sa probinsya sa Sugbo nyor. O sige nyor, so gikan ninyo human sa tong interview padung na kadi sa Sugbo alang na sa pag-attend sa session unyang hapon. Yes nyor. Nagkasalamat nyo sa salamat kayo.
may buntag kada tong tanan yor. May buntag. Salamat kayo. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Atong atak na alas 9:31 na. Sa ito pagbalik mahigala maayo og mahinabi na to si Ulin Sino kay nag-chat man to nako. Akong gibasa iyang chat. Nag-ring na to iyang telepono pero wala na paong naman ron. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kaigsunan, si incoming board member Attorney Ulin Sino. Daog siya mahigala o niya siya nam oy kay duha man guni ka mga board members ang Mandawi. Si Glenn Soko o kini si Glenn Soko o si Junkie Uwano. Si Glenn Soko nahimo namang Vice Governor elect. So naay mo puli niya. Unya si Junkie Uwano pod nahimo ang mayor sa Mandawi. So na po mo puli niya. Duha na sila ka po kang puli si Ulin Sino o kini si Malcolm Sanchez, no? Ug unya kini ni ang ilang mga ngaan maumay na mention. In fact, sa among interview sa DYHP sa atong reporter dito mahigala si Inday RB Veloso o si Remarta Pugoy, pag adto mahigala oy na mention ni Glenn. Ug unya nanggawas po sa mga pamantalaan. In fact, nigawas ni pamantalaan the Freeman nga usas mga gastuhan dahil ini mga higalang 1.2 billion pesos mao ang pag-renovate na sa opisina ni incoming board member Ulin Sino og ni kinini ang Malcolm Sanchez. Ug unya atong kuan og reaction si Ulin Sino mga higala kay siyempre bag-o siyang board member og kanana ang naunsa ba na mention man iyangan aning kalakiharon. Aware ba siya ni ini or dili ba mga higala? So una niyang gi-chat nako mga kigalaan nga wa gitawon sa ilabot kuno ani. Ato ipa-confirm mahigala so nga pikas nga linya to hatagan og pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Board member Ulin Sino, may buntag ganyor. Good morning, live das DYHP RMN Cebu og IFM og sa mga social media platforms. Good morning. May buntag Rufil. Nyor. Oh, may buntag. Oh. May buntag tibuok Kabisayan sa atong mga tigpaminaw. May buntag kanatong tanan. Congratulations unang-una no tungod kay ikaw mo oy mananaog isip board member diha sa Dakbaya diha sa Lone District of Mandawi. Daghan kayong salamat. Nyor, daghan kayong salamat. Kining board member Sino kini ni ang karong June 30 mo naging ang pagsugod sa imong trabaho isip usa ka board member. Unya kining imong opisina na mention man gud ni nga as incoming board member kamo si Sanchez na mention na nga kining 1.2 billion nga ipalabang supplemental budget appeal ini inyong opisina para maandam na nga ma-renovate na. Kini ni ang nakahibaw ba mo unang-una nga kining inyong opisina appeal sa gastuhan ining 1.2 billion nga supplemental budget? Aware ba mo ani or inosente mo ining hitabo aron? Actually, wa gid ko'y idea nga gibutang nini sa one of the agenda sa ilang kanang supplemental budget nga gihimong rason ang pag-renovate og mga opisina para among makupahan. No? Wa gid ko'y idea ni nakadungog na lang ko kay dunay mga tao nga mipadana ko og mga clips sa imuhang programa nga usa sa rason sa mga rason nga urgent kayo ang ilang supplemental budget mo ang pag-renovate og mga kwarto nga among gamitonon. So wa gyud ko'y kalibutan ana not until nga gipahibaw ko og usa ka higala nga nakadungog sa imong programa. Okay. Nya gawas pa bunis newspaper nyo napod ni sa The Freeman nga gisulti nga tungod lagi kuno sa inyong opisina. So unsay reaksyon nimo ani nga na-appeal man hinuon ning imong kuan nga wa man kay labot ani wa ba makigistorya nimo si board member o Governor elect Vice Governor elect Glenn Soko nga ma-mention inyo mga ngan ani? Nananghid ba sa ninyo ani? O iya gina siguro katungod but ani magyong sitwasyon ani niyo no. Oo. Si Jonky og si Glenn they are the current board members of the 6th district. Okay. Unya with ang appeal pa nila ang territorial jurisdiction ang Mandawi as of now. Kay bag-o man na nigawas ang decision sa Supreme Court nga
ni-apply sa Mandawi City tungod sa atong charter nga ang Mandawi Lone District tagaan gyud og representation sa provincial board. Okay. So, mahitabo nga kaming duha ni Malcolm Sanchez are new board members. So, makuha nga na gyud ang 16 ka opisina kay mahimo namang 18 Okay. ang opisina. So kinahanglan additional offices para sa bag-ong newly created positions nga kanang amo rong gidag-an. So mag-renovate jud sila og opisina nga bago. As a matter of fact, I was informed by the building administrator, not Vice Gov elect Glenn Soco, nga papilion ko og kwarto asa ko mag-opisina. But ang ako nang giadto ya akong gitanaw nindot man kay na receiving area na ay opisina para sa board member unya doon na sa CR. Unya tinilaging ako wa mo koy problema kung dili pa ma-renovate as of now, naglingkod na mo, pwede pa mo sa akong opisina, mag-opisina. And then, or doon na temporary office dito. Actually, para nako, it's not that urgent nga tagaan o i-renovate na mo ang opisina. Kaya actually, it's already existing. It's just a matter of time. But, lahi on taog, gipahibaw mi, nga usa ni sa matters nga gi-take up para irason nga urgent ang 1.2 billion nga budget. So ako murag wasa ko makauyon kay ang impression ba sa mga tao ba? Oo. Sa tingting paminaw. Bati ang ilang ilang ang amo impression nila nga to. Abi na lang nga kami gasiging-siging sa mga kasamtangan nga mga board members nga ipauna gina ang among opisina. Di ako sa akong bahin lang ha. Ako wa gid kay wala gid kay ko mag-apura nga kanang akong opisina din ha i-renovate. Ako okay gid ko there will be tables and chairs anya naalay good ventilation unya kining bisag aircon nga temporary wa gid ko ako di mo ko arte nga tao nga maginhanglan og kanang wa nindot king opisina nya malagi na nya wasag ko'y kibaw sa ilang pamalaod ilang protokolin ha kung dunay change sa administration kinsay magbuot sa assignments sa mga opisina. Is it the governor or is it the vice governor or is it the administrator? Wa gi ko'y kalibutan. So I still have to talk to the transition team. Kay for your information also, if you will be able to see the picture nga kinsay gi-endorse sa One Cebu as candidates of provincial board, I am not one of them. Mao ba di ay? I am the only candidate nga dili One Cebu candidate for provincial board yan nakadaog. Okay, so congratulations Your Hake despite the fact nga dili ka sa One Cebu because One Cebu is perceived as a party, local party nga pila kagamhanan and they have the complete machinery. But ikaw nga wala ma-endorse, ikaw man ni daog. So kini katawhan gyud gyapon maoy nagbuot og nagpili nimo nga ibutang ka diha sa maong nga pwesto. Daghan kayong salamat, daghan gyud kayong salamat Nyor. No, kay kitang mga abogado kining daghan masatag na tabangan gud. Kining mga notaryo, kining mga pangonsulta unya kiniliging tugod sa akong amahan. Nga kailan siguro ka ni Matoy Sino. Matoy Sino, mao dito yung papa. Akong amahan nga sige Nyor. Ay, dili yun pangwartahan ang mga pobre. Mao gyud. Salamat anak Nyor, no? At least ang prinsipyo nga naa, no? Mao ni importante.
Wala, dagan kita tabangan nga pobre yun. Oo. Sorry kayo, emotional kayo yun basta. Gusto na si Kuan. Si akong amahan yun. Oo. Usa to sa mga banggiitang abogado sa Sugbo, Attorney Matoy Sino. Ang imong inahan, kumusta naman imong inahan? As a matter of fact yun, he was the one who created the charter of Mandawi City. For which reason nga kami makabutar gihapon mi og provincial officials. Siya mo nagsuwat yun adto, siya mo author, although ang mayor adtong panahon na dili siya, pero siya adtong panahon na usa ka konsehal sa siyudad sa Mandawi. Siya gyud nagpen gyud adtong charter sa Mandawi. Iya gyud tong brainchild. Maayo. So, Nyor, kinini ang maglaom ang katawhan, no? Tungod kay nahibaw ta ikaw sa imong prinsipyo o gani karon na emosyonal ka nga sa umaabot unya ang administrasyon ni Pambari 4 kung panalitan balaod nun nga para sa mga kabos, labi na para sa mga ospital, makalaom ang katawhan nga dili ka mobabag ini og mutabang ka, musuporta ka alang sa mga pobre. Nyor, sultan lang tikaw sinoda. Oo. Nagbibiting na nako mga kapitan. Oo. Unya ako nang gi-interview kung sa ilang mga paginahanglan sa barangay, usag yun niya na mao ang mga tambal nga paginanglanon yun kay sa mga atong mga kigsuunan sa kabarangayan. Unya hinauton ta nga si namugod mi kuan yun kanang LAF ba, kanang Local Assistance Fund. Hinauton ta nga usa kay sa una gud gihimuan magud na og restrictions ni Gov Gwen nga kini ra gyud pwede ni ana kana kani ra gyud nga project infra ra gyud dili makuan ang panginahanglanon gyud kayo sa kada tao o sa kada barangay gyud mao ni ha ilang gisugyot nako mao ang tambal number 1. Sunod mga tents. Tents kay tungod lagi na ay mamatay, mamatsyan, manginahanglan og tents. Unya uwan agi mga tents ang kuan isig birahanay na sila tents mga kaubang barangay bay manghuam ko nimo dinha, manghuam ko nimo dinhi. Daghan gyud kay nang ilang panginahanglan og tents. Ikatulo kanang tables and chairs nga kanang monoblock mao gina ilang panginahanglan gyud kayo. Unya ikaupat kanang mga solar lights. Mo na ilang mga kay daghan may mga suok sa mga kabarangayan nga kinahanglan gyud og mga illumination kay ngit-ngit gyud kaayo. Nga daghan pa kayo ang mo ginay mo na priority gyud nga hinaon ta nga ang kanang among Local Assistance Fund nga gihatag namo kada usa maapil lang na ang kining mga gipanginahanglan gyud sa mga barangay. Mo lang ginay akong hangyo lang ni GovPam nga tugutan mi sa among bahin sa Lone District sa Mandawi nga mo nay among mahatag sa mga kabarangayan kay mao ginay ilang mga concerns gyud mo nay So at least kanindot ani ron sa imong gipadayag na og karon nahibaw ta nga dili ka gi-endorse sa One Cebu daog ka apan dili ikaw mo gi-endorse nagpasabot nga dili ingon nga mag-inusara si GovPam dinha kung panalitan kaayuhan para sa mga pobre mahimo nga naay kaabag dinha sa konseho nga mapalabang gyud ang usa ka resolution nga para gyud kanang sincero nga resolution, sincero nga ordinansa nga para sa kaayuhan sa mga kabos. I am always for the people. Mo gina atong prinsipyo gyud Nyor nga ang kaayuhan gyud sa kadaghanan nga mo'y atong gitan-aw wa ta magtan-aw sa kayuhan sa atong kaugalingon. Ang kayuhan yun sa kadaghanan. Unya gani daghan gyud kay mga adto sa akong opisina diri sa akong law office. Unya gani ako sang i-propose ngadto unta ni GovPam nga tagaan mi og lugway nga maghimo mig satellite office sa among distrito kay kung kinahanglan mo gina kay ang amang mga ito sa Capitol para pobre na good town. Unya ang pagpliti, ang ito dito ba? Traffic pa, init pa, pagpliti pa, unya kapos pagi kayo. So
lisod kayo. So mo na nga usa sana sa akong hangyo sa niya ni Gobpam nga doon natay kining tugutan ta nga maghimo og satellite office sa atong mga distrito. Oo. Kay nindot yun kayo nga at least nagyud ay kadaganan ang mga atong kabos nga igsuon nga kanang mga nahanglan yun kayo sa tabang kung unsay mga programa nga ikahatag nato ngadto sa ilang panglawas, edukasyon, unya og mga uban pa nga kining mga concerns sa atong mga kaigsuonan. Sige, board member Olinsino Panyero, salamat kay sa paghatag panahon sa DYHP og sa IFM og sa mga social media platforms og imong mensahe na lang sa imong mga konstituente diha sa Dakbayan sa Mandawi nga makabungog nga boto nga ilang gihatag nimo og ilang trust diha nimo nga isip ilang representante diri sa provincial board. Magkaigsuonan ko sa Lone District sa Mandawi. Daghan kayong salamat sa inyong pagsalig kanako nga inyo kong gipatong dinha sa provincial board sa Sugbo. Ug makalaom kamo nga ako yung ihurot tanan na akong pagpaninguha aron atong matatagaan og hustong pag-alagad ang atong mga kaigsuonan dinhi sa Lone District sa Mandawi. Ang atong priority mao ang panglawas, edukasyon ug ang atong sports nga para sa atong mga kabatanunan. Salamat kayo Nyor og may buntag nimo. Salamat kayo Nyor og may buntag tibuok Kabisayan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Okay, mahigala mo to si Attorney Olinsino. Bita day, naay kaabag si Pam day. Dili day nga wan Cebu nga kon jud kini nga abogado pa gyud so makadebate dito sa provincial board, no? Ang advantage niya kay lawyer, anak man ni Attorney Matoy Sino, so maka-kumbati dire. Unsay para ang kuyom gud ana kung why board member nga imo ba bisag usa. So naay kang Pam diha nga kinini ang mo sponsor og resolution para ma-discuss dito ang usa ka resolution kung para sa mga pobre. Mao na kung giingon ha. Mahimo nga provincial board, mahimo mong fiscalizers din ha para maklaro ang atong serbisyo, pero kung balaod nun gani ipalabang gani resolution o ordinansa nga magkatabang sa mga kabos, ayaw ninyong babagi. Moro gani akong hangyo dihan napita kay amo mong bantayan din kung sa inyong mga movements niya, sa ingon nga pagpang kuaning ato kay, pero mo na among kuan himuon nga og panalitan dunay mga kuan diha nga medyo dili mayo, batayin ninyo, pero maayo gani para sa mga kabos, sinsiro nga panerbisyo, go. Para maklaro tani. Straight to the point. Si Provincial Board Member Glenn Soko nga maoy Vice Governor-elect mahigala. Incoming Vice Governor atong lalawigan sa Sugbo atong mahinabi karon nga buntaga mga kaigsunan. Lahat ng tanong, straight to the point. Vice Governor-elect Glenn Soko, maayong buntag sir, og live ta karon sa DYHP RMN Cebu ug AFM ug sa atong mga social media platforms. Good morning board. Vice Gov. May buntag niya, Rufil, may buntag sa itong mga tigpaminaw. Vice Gov, kinini ang unang-una, congratulations, no, nga ikaw maoy napili gyud nga pagka-vice gobernador karon sa itong lalawigan. Salamat, Atty. Rufil, kaluyan gitong tas Ginoo, no. Salamat kay sa itong mga, sa tibok, sugbuano na itong mga kaila. Vice Gov, karong hapon, mauna ang regular session alang sa regular session ninyo, no, sa board, sa atong mga board members. Kining 1.2 billion nga supplemental fund, appeal ba ni nga ipalabang unyang hapon or dili ra appeal? Wala siya appeal karon sa agenda, Atty. Rufil. Gani niya itong pagpatawag og special session ni Governor Gwen niya itong Thursday. Pagka humani ana nag-caucus man mi, no? So gibalik to namo mao ang supplemental budget number 1 adto digto sa executive, no, to the office of the governor. Signed by Board Member Mike Villamor o Board Member Red Duterte nga mao'y author sa resolution, no? So, as to ibalik na sa executive diri sa wala pa mikibaw kay iyaman na nga executive prerogative, no? So, dunay ginote na mo nga mga observations and then among gikuan
ipatanaw lang. There's further need for evaluation and assessment. So panalitan og maapil ni sa other matters unsa may mahitabo kani unya, Vice Governor Glenn? Well, certified urgent ang usa ka measure, kinahanglan na siya 24 hours notice. So wala na siguro higayon nga ma-appeal pa sa session karong hapuna. Oo. Oh, at least kuha na. So siguro og dili na lang siguro tumadayon gyud siguro mas mayo sa siguro di na lang para dili ma-controversial kayo ning atong mga sessions. Mao bitaw nga medyo murag na alsa ang public, but I would like to assure the public nga kami nga mga board members diha, ako for one, no, amo ginantukio, no, kay that is part of our function nga tukio namo ang kaning unsay endorsements coming from the executive, no. In all honesty, kato siyang 1.2 billion, dunay lakip ni ato nga mga budget requirements para sa operations of the Sangguniang Panlalawigan. Apil na sana siya ang kanang Legislative Assistance Fund, which is needed per board member. Now, we have to understand, Attorney Rufil, nga karon sa umaabot nga termino, inigsugod na mo sa July 1, natay additional kabuak, duha ka board members. Kay in lieu of a COMELEC solution, ang ako nga distrito kana karong 6th district and lone district of Mandaue, which is Cordova, Consolacion ug Mandaue, nabuak man guna. Yeah, that's why na akong bago na interview po si Olensino Labot ana karon board. Oo, so naagi duha ka book additional nga board members. So inigsugod nila karong July 1, kinahanglan na sila budgetary requirements para sa pagpadagan silang office, kanang personal, kanang salaries and wages, maintenance, operating, and other expenditures. And of course, no, og may tabo to siya nga ang Legislative Assistance Fund, maari diri sa Sangguniang Panlalawigan, apil na siya. Kay naamantay ka nang gitawag og LAF. The LAF is at 15 million per board member. It can go higher depending sa discretion karon sa governor, no? No, so doon na pay laing program sama niya ng mga sugbo negosyo programs, sugbo kanas programs, which are institutionalized through an ordinance nga gipaagi sa board member ang pagpahigayon ni ana. So, but kinini ang ako na hinabi ron si board member Sino, wa kuno siya kay bawo nga appeal sa plano ini kining renovation sa opisina kay para niya dili kuno ni urgent, dili ni ma-consider nga urgent board member Glenn Soko. So pwede ba ning well kana attorney kana siyang opisina karong additional nga duha wala pa na non-existent pa na. So kadtong imong giingon nga appeal ni nga gastuhan sa 1.2 billion tungod kay urgent ni mabutang nato nga mahimong ma-withdraw nimo to nga maong statement board. Dili na siya renovation sa existing nga mga opisina. No? Kanang opisina nako ug sa kang Jongke Wano, that will be assigned to another to the incoming board members. It is up to them ug ila nang ipa-renovate or di. Pag sod nako in 2019, paglingkod nako ni ana, nipuli ko ni Vice Mayor karon Vice Mayor Glenn Bersede nga board member sa una. Ako nang gi-renovate gamit ang akong personal nga kwarta. So it is incumbent upon them ug ila nang ipaayo or di ila na. But there are offices there which nga kinahanglan nga ni-request nga ilang i-renovate. So sama ni board member Loren Cinco sa SK chairman, ang atong president sa SK Federation, kay ang iyang opisina mura ra man gunag temporary ba. Ya mao sa nang opisina ha kay dako man kayo siya space nga tungaon. Ya kuan sa gamay tong kilid nga opisina sa gi-occupy karon sa Department of Agrarian Reform nga makahimo patag additional nga office nga mapuno sa usa pa gyud nga kato ang plano ang gamiton ang katong sa League of Municipalities nga office. Unya gi-appeal na lang sa nato Attorney Rufil nga dunay usa ka kan-anan diha mura siya cafeteria para sad sa kayong mga kapitan, mga konsehal nga gikan sa lagyong lugar mo ana diha. Wala ginay kan-anan dihang legislative building. No, but very prudent ang paggasto niya ng kwarta ug naa manghari na. Karon as we speak ang kanang session hall
gi-renovate na karon kay Oo. gi-reconfigure man na kay gikan sa 17 kabok mahimo ng 19. Oo. So nag-renovation na ron siya. Oo. Okay. So dili na siya pag-renovate sa katong akong opisina o sa opisina ni board member Jong Kiwan o sa kinsa mang other offices. Okay. Sige, at least primarily for that. Yeah, at least naklaro na ron. So, in fact, si Attorney Olensino nga ako na hinabi, gipapili na kuno sa asang opisina, pero para niya, dili kuno urgent para niya, kanang renovation sa opisina. Kaya pwede rin ganit kuno sa gantula usa sa magmantinil sa iyang law office. We really need to create the office, kaning Attorney Rufil, with respect, no? Kay kani manggong trabaho sa board member, legislative mangguni in nature. Mainly, we are legislators, no? So, mura ni siya House of Congress ba? Magbabalaod ta. So, we need an office where nga we can receive ang atong mga bisita. Di may lang ning Mandawi kay duol raman siya. Magtabat-out ang mga barangay town digto sa mga kaislahan. Yeah, oo. But dili siya pwede siya nga dili siya maigo nga urgent gyud, board member Suko, no? Well, to me, I find it urgent, no? Nga inigsugod unta dayon inig July 1, tanay opisina para fair sa tanan nga 19 kabok nga mga board members. No? Although ang mga board members, if they feel nga dili sila kinahanglan mag-office dia, it's up to them. But so far, board member Suko, how many board members have made a request for a renovation sa ilang mga opisina? So far, usara. Kanira si board member Lorin Cinco. So atong ipaklaro nga si board member Olinsino o kini si board member Malcolm Sanchez, the incoming board members from Mandawi, they have not made a request about sa ilang opisina nga i-renovate na sa pagkakaroon wala pa. Di man kinahanglan gyud sad sila mo request sa gyud board member kaning Attorney Rufil kay incumbent man gina siya sa kaning atong kasamtangan Vice Governor si Junjun Davide who administers and manages the legislative building ug sa kita na unya pohon nga mulingkod diha nga magbutang gyud tag opisina gyud para sa tanan nga board members na so far do na nay 17 kabuk kinahanglan patag duha. Pero kining 1.2 billion nga ipalabang wala naman hinuon sa inyong agenda o wala naman posible dili na uyon ka Vice Governor Glenn nga pwede ni nga adto na lang ni unya sa pangagamhana na ni Pambari 4 kay siya naman mo musunod. Why problema kay if collective man guna dia Attorney Rufil, no? I cannot decide also alone, no? It is a collective effort, no? If the Sanggunian feels nga dili na namo ipasar, di gina siya mapasar, no? Pila naman lang ka session days ang nahabilin, no? Incumbent sa nasad siya sa atong kasamtangang governor if she feels that there is also an urgency nga buhato na no iya man nga executive privilege no she can always call on a special session. She can always request for a passage of a supplemental budget anytime and kanang supplemental budgets ever since sa pagsugod namo i-take up gyud na siya ug one first reading, second reading and third reading in a one session. For example, kana siyang mga bonuses no kanang inig year end no nga wala siya ma-appropriated. I-take up gyud na siya in one setting. Sa imong reaksyon sa pamahayag ni board member Borgonya nga naay clear evident bad faith unta kung panalitan ma-approve kato maong budget nga 1.2 billion? Well, unfair na siya board member Phil, no? Nga iyan ang gigawas nga pamahayag. In fact, i-take up na namuon niya sa among session. Dili sana siya makiangayon kay mura he is not only mura maigo og discrediting ang existing nga mga board members. He is also discrediting the institution itself where he himself is a representative of. No? Ang proseso na nagasubay na. The executive department calls for a kaning special session. Makapalabang siya og supplemental budget. I-take up sa Sangguniang Panlalawigan. Moagi usa na siya sa Vice Governor's Office. Mo-notify sa mga members and ang calendar of business mugawas coming from the SP Secretary. Then amo nang i-deliberate. First reading, i-reads.
committee report, inig second reading, anha ang deliberation. So anha na mo tukiyon. In fact, wa man madayon, atong session, mo tong nag-caucus mi, ug digto na mo na kuanan nga there are some items which are executive in nature nga among untang ipa-exclude, no? Mutong among gibalik kay anyway wa naman because the purpose of that executive session was mainly to tackle the supplemental budget. Wa mamitabo among gibalik for further review and assessment. Kung kano sa nila ibalik diri namo, depende na na. Na ako lang sampunan na Attorney Rufil, kanang giingon nga it will hamper the administration of the incoming governor. Sayop gyud kayo na. I can assure the public, dili gina in any way mo affect sa pagpadagan sa incoming administration where nga appeal sad ko, no, as incoming vice governor. Kay kana siyang regular budget na mo na 25 bilyones ka pesos, doon na na fund source. You can only call for a supplemental budget if you have new sources available na ika-support ni ana. So kung sa to'y naadig to sa annual budget, di na ito mahilabtan. And let me put it in scale, no? Ang budget sa under the office of the governor of the 25 billion is 17 billion pesos. No? Ug assuming kani siyang 1.2 is purely for sangguniang panlalawigan, wa pa magina namo matanaw tanan gyud, no, kay gamay ra man kay itong panahon. That is 1.2 billion of the 17 billion of the 25 billion. So dili gina in any way maka-affect sa pagpadagan sa incoming administration. Magstorya tag healthcare. For example, nanana diha sa annual investment plan that upgrading of hospitals, purchase of equipment for hospital needs, and other purposes in relation to hospitals, that 3.8 billion nga naana diha sud sa atong annual budget. Well within the reach of our incoming governor. Okay. So sige, so at least isip incoming Vice Governor Board Member Glenn, makalaom ang katawhan nga mohatag ka sa mong full cooperation ngadto sa incoming governor. Well, of course, ako na ning gi-mention katong Pumas proclamation several times. I'll work with the incoming governor, no, or the provincial board for that matter, no. And I will work for what's best sa ato ang mga kaigsuunang Sugbuanon. O unsay mga kaayuhan alang sa mga kabos, alang sa mga pobre, suportado ni alang nimo isip mo head on niya sa local legislative body. Ako uyon gyud ko niya na, no, kanang healthcare for one. And even kani karong administrasyon na naagi na og mingon kag budget kay mo man na ang usa ka function gyud sa sangguniang panlalawigan to authorize the budget nga gi-request sa sangguniang sa executive department. Kanang budget karon nga magamit sa governor inigsugod gyud dayon sa July 1 naara gyud dayon na diha magamit ra gyud dayon well within her reach nga magamit gyud dayon na niya to effect the changes ug gikinahanglan sa health services ug uban pa sa atong mga kaigsuunang Sugbuanon. Okay, so sige, at least mao na pinaka-importante nga naay cooperation from the provincial board para nga kung panalitan at least mahimo mong fiscalizer kung unsay magaling para nga mas maayo gan dunay check and balances nato dinha. But kung kaayuhan para sa katawhan, sincero nga paniribisyo para sa mga tao, atong lauman ang cooperation sa provincial board. Makalaom gyud sa akong bahin na Attorney Rufil, with all due respect, no, kaning ato taong mga kaubang board members diha, taas kay kog respeto kay lain-lain ni silag orientation og expertise. Naatay mga former mayors, naatay mga abogado, naatay mga nurse, no, naatay kaning mga professionals, mga negosyante nagsagol na diha. I have a very high respect and regard sa ato ang incoming sangguniang panlalawigan members. Okay, board member Glenn, tungod sa atong kalapas sa panahon, unya doon na pa koy mga dugang appointments magod, mutawag lang mig balik nimo unya pohon kung unsa man galing. Salamat kay Attorney Rufil ug salamat sa atong mga kaigsuunang Sugbuanon. Daghang salamat. Salamat, may buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Rashmore Nationwide. Mao to may gala si board member Glenn Soco o karon may vice governor elect mga sugid tigpaminaw at least ato na batis kahanginan ang iyang cooperation on niya, ha.
O kunya at least dunay paglaom kay naman si Ulinsino dahil di man day 1 Cebu ni nga gi-endorse 1 Cebu. Dunay mga sponsoran nga mga resolutions nga importante kayo na ay makapalusot, no? Bahala ng deliberation niya. Unya dayon si Glenn Soko ni sa adto may galaga full cooperation. Mao man ay pinaka-importante mga sukintig paminaw nga basta para nako lang check and balance. Kung kaayuhan okay, ug dili gini tan-aw mura dunay palusot, bantayan ninyo. Pero kung kaayuhan para sa katawhan, approve. Para sa mga tao, okay. Mao na importante, no? Unya kini ni ang atong tagag-pagtagad mahigala, pero importante sa nga 1.2 billion, dili to makuan unya kay magbantay ra ba mi? Di to mapalusot pasigi kalit lang to dito mga higala o kuan, kalit lang to dito palusot sa other matter. Unya na lang to tiwason mahigala tong mga discussions about kang board member Borgonia. Anyway, kasalig ko to abogado mas to mahigala. Pag-explain. Labi pa kini si Ulinsino, may mabutang rin sa board member sa provincial board ay abogado man day. So okay ra ni inyo ning debate on ha kombate ra kayo. Kay kini ni ang basta para sa mga kabos lagi mo na akong ingon basta para sa mga pobre approve. Ayaw langan-langan kalisod kay babagbabag mo para sa mga kayuhan sa pobre. Ako mong yaw-yaw des kahanginan. Dili ni pag-unsa ning ako ha, pero amo ko may report sa mga tao nga kinsa to mga board members nga mo ni Tarong, mo ni mga board members nga murag ni kuansad ni Likoy. Dali kay mailahan oy kinsay mo Tarong ug kinsay mo Likoy ha. Ano matay kong oras mahigala daghan patag mga hisgutanan pero tungod sa tong kahigipot sa panahon Lunes mangod niya doon na tayo mga appointments pa mga higala. Mao na ang ato na tong spasan tong atong interview kang Glenn Soko. Ato sa tawgon pohon og dugang pa mga panahon may nagkataas-taas. Pero at least ato siya na pasaad sa kanginan mahigala nga mohatag sa full support. Nakayuhan lang okay ra gina. Isa pa man og lahig partido mahigala pero mo na kung iyon ang partido ini kahuman mahigala sa eleksyon magsugod na ka nakadaog na ka gitagaan na ka og mandatos mga tao. Ngadto na ang mga loyalty sa mga tao. O na pinaka-importante kay para nga mo lambo ta. Wala tayo oras mga kaigalan sa ngana lang kintibok ang puwersa sa DYHPR Mensimo. Ganito mga listeners dire sa attorney Rani Montes Claros, si Attorney John Cagulada, Attorney Jason Ripaso, o uban pa mahigala, Attorney Daryl Delera, o uban pa mahigala nga namino na to. Okay, salamat kayo. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok, panamilit kaninyo Pilagos Pagingon, sa tanang panahon o sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos, maayong buntag Pilipinas, tatak RMN.